ba gani magtanong dari oh? Diri pa oh. Ay, kabaw ka nung nindot buhato na be? Swimming pool. Ha? Nindot di buhatag swimming pool. Arisa Mia. Tama ni sa turning guys, kauban na mo matos bukid. Nindot niya te. Nag-enjoy jud Miss Gagian. Siguro pa dyan mo na ni. Mo na ni. Mo na ni. Mo na ni kita ko sa picture. Shout out sa igso ni ate na namisimuhang bay. Nakaabot na gadyan mi dari. Natawan dai te. Hala. Arang katambok kag ijang sibuyas ug taong. Kuya ko silang garden diri bay kay. Ang ilang garden diri di bulak. Away ijang sibuyas arang katambok. Oh. Gijang taong. Ah guys, ang ilang kon guys, ang ilang garden. Ha? Okay, nagdalan. Okay raman. Nindot pag tubog na wa mo. Sipon ko kalit oy. Nindo tagbiyo na niyo. Hi guys, majang buntag ni jong tanan. Nanami sa mga bukid guys, nangangkun. Na guys, isang tinanom nga sibuyas, grabing katambok. Oh. Hala, ang taong arang kadagke hay te. Ano karang kadagke gajug ijang taong. Nalingaw jud ko guys, nalipay ko nga nakabot mi dari. Oh, ni sandyan ang ijang Nindot taong. natay property na ni oy. Na ara pa jeng lamiyag biyo didto. Natay property diri sa bukid na pud sa ubos basta. Kuan ba kana bang mura bag kanang ula na Tambok ug juta. uyaw balay ato. Og balay lagi na sa ara to. Narang piyot no. Lami ada ni pud. Mura lagi chocolate hills, dagan lagi mo. Nade pinganis dalagit no mura pag sa buhol no. Ang tambuka sa jang sibuyas. Nawara. Ang dako ah. Ha? Katambuka tigi kuan na ni tigi abunungan. Oh. Ari kang taong pa. Ako mga taong large. Daghana bitong tolong oh. Parang talar sa digang taon. Extra large. Sorry pa na ako. Kadaghan ng induta diri oy kay inigawas nimo sa kon magluto ka arira ka diri magkuan. Ha? Arira ka sa Na itong likod. Anindutan. Ay sayuti to, di sayuti ng bitay to. Hindi tayo no. Ina inanaon din ng sayuti di pagkuan. Hindi yung pagkamuno. Ha? Tungot sa ko. So, okay, so. Awag sayuti guys. Ginoo ko na ignorante. Uy, mga tanong mo sa to. Lami man tanaw ng bitay. Nadaghana ba oh? Oh, dayda ko. Tayo pagkagmay oh. Awa. Samot na dari dia. Unsa ni be? Sayuti. Tanan? Daw oh. Oh guys, ang sayuti guys. Oh. Pwede ba gani magtanong dari oh? Diri pa oh. Ay, kabaw ka nung nindot buhato na ni be? Swimming pool. Ha? Nindot di buhatag swimming pool. Oh. Swimming pool bitaw. Nindot diri kay pa adto dito makita ang view. Ah, buti na ran tanong ma. Nagan si Luya? Kani yung Luya? Buwang na. Murag nakatagiya guys bato risuroy. Ay oh, nindot po ni butag payag. Kanang nipa ang atop. Then mo ding na abang hagdanan. Ha? Asa ka pa dong? Ara sang ka dyan. Dili kam kamay ka dyan. Hindi ka, hindi ka kagandaan. Oo nga dahil nindot po bitaw. Nindot og kuha na pisto. Ang pisto. Nindot tayo. Nagsobra. Kare nagpicture sexy.
Karabaw kapos kakita personal guys na ang bunga sa yote inani day ang porma. Ang kanang inana gid yang kuan ba? Sa mang bitay na. Nay, nagsugod pa idro. Mura pa siya bulak. Nabi grabe. Ah guys, so mura pa siya bulak kani. Muna na sa may muna sa yote. Paitan ning taga patag oy, ignorante man kayo kuan. Ignorante man kayo tag hulay. Ay giya model. Model sa UT. Ay, salamat pakabot. Ready ko dari. Init siya pero aga nang Bugnaw paghangin ba? bugnaw gangin siya. Dito kayo, sila kita. Hati padulong dito te para asa po te. Asa? Ana ta, Mandalungon, straight na to. Oh. Ato ta niya agi, kapon hapon. Dito ne. Pwede tagnog as alkoy naog ta dito sa. Ay. Kaning lusot ta de, lusot ni Gugas. Oh, pero mo ana ta, dili ka mo dito. Mo ana ta diri sa eskwelahan. Na may crossing diha nga to diring dapita unon adon to nugas. Na may mga sign. Kana lagi ang hingon nimo nga Ikaw nagtanom daniti. Ah, siya. ag sa mga telepon pag bagyo akong gidala diri. Ay, mo mo ni imong gipangkatayan. Nagamit pa dyan. Init siya pero ang hangin bugnaw kayo. Gani. Katulog rin hybrid. Erning dito wala akong nag-alkay. Yabot dito mo Tulog. tas mo dito. Lami man matug, kay bugnaw. Hindi kan pa itong nag-ano-ano, oh. Mabot diri, oh. Hilog to sila, kato sila si Luloy. Si Diri Jun. Mukoy, mayroon na tubig pa sila di, oh. Ay ka nang Jote na Jote sila. siya. Ah guys, ang talong. Gigamyan na sa talong, medium ra kuno na. Isa ka tumtum. Ah, di makumkum. Hindi mo. Nagkuob ito. Ato silang tiris ba kay nainindot to biyudad to. Niya to na. Ay oh, at to de ato picturean be. Welcome to my home. Welcome to my home. Kala mo taga diri ka. To my home, akala mo boy. Tubigas, bye. Kala mo taga diri ka ha? Hi guys, welcome to my home. Ano, dami kami biyudad. No? Welcome to my home guys. Kasapan nyo dali sa gijero na ng kunta. Tapos kalamihan na nakayangani ba no? Magkatawa ka to, nangangkot ko mo ha? Shout out sa exo ni ating sa tuti. Nasa Sweden. Shout out ni Ma'am Joy na exo ni ating nasa Sweden. Na nagtitiraris si Mohang Baiti. Welcome to my home. Si Mohang Baiti ba? Kalamihan ko nun. Cute diyang bay. Lami diyang bay. Nindot bitaw balaya. Pindot no? Ganahan ko sa ambience niya ba kay na sa drapit. Pindot pa jubyo ba? Makawagi stress. Unsa na yung balaya ti kamoy nagpatukod na ito o napalit na ni nani na. Oh. Gibalayan. Kumbaga kamo gi nagpatukod na yung balaya. Hindu to sa ambience na ganahan ko kay nadiri mo dapita nakita niya ang padulong dito ba? Tabon. Ah sa tabon dapit eh. Tabon na diha di ay. Oh, katong si babaw oh. Banta, batid dalan diri. Pwede ra ta na magsuroy ta rin dos tagbantalongo. Bati kay bitalan diha. Diya o, di ko ganahan ko hadlok ko. To dagan kay balay dito dapita oh. No, kanang diya o na diyan sa dagan nga balay ka na. Ang gana na Ni karsada diha. tawas sa barangay Tulis. Nindot mo di kay ilang tindahan. Wa pa ni nabrihiti. Abrihan pa. Ay wala pa. Ah, tindahan pa ni Puhon. Ikaw mo'y maninda. Pero giporin tinyo para og mo abang. Ala, Diyos. Na ah. Ug na ah. Pero pagkuan na. Ganindot trabog pisto kay naglikod. Nindot kay likod. Dayon. Kanindot ta jud biyuda ni unay mga gulay sa ubos oh. Sibujas. Asa? Pitsay. Pitsay. Nice ka jud biyuda ri guys oh. Sa kuan ba kanang tindahan sa isang igsuon.
Ganahan jud ko kanang na-view dani. Nami kadyo view, mulanta ko dani mawagi mo ang tanang problema. Nami magpudyo dani kay makawag problema. Diyan lami pagajighangin karang bugnawa. Magpudyo ka dani, may blood siguro ka sigira kag katog. Ilami kadyo hangin no, katugon ta ba? Dili ka mo puyo pinagangag tanong kay hilig ka mo di tanong. Sus nga ni jay ahang puyan. Bitaw no makaikag ba na? Naikuan, na Bagyo beans man na oh. Bagyo beans na. Na sibujas, na mga pitsay. Sus ako lagi makapujag ingani. Enjoy guys sa tanan ng labab yo magsama-sama. Nga na mo enjoy mang lapay. Nga na misa una, ang lapamig sa pa. Kwentuhan, murag dali ay mong trabaho dili pa mo dugay, murag madali no. Hi guys, napamidari guys galaroy-laroy. Nilaglag sa may karong adlaw. Aray ko, hanggang Ay kamuta kay masamad na. grabing pangato sa hong opera. Kay grabing bugnawa daring lugara. Misaginit man siya pero ang hangin na rin kabugnaw. Para sila sa atik. Okay. Ari lang sa puso. Sus lami jud kadyo ay ngani mo pud ganahan jud ko. Ganahan jud kadyo ko ngani ato ang puyan. Wa ko stress. Lami ka jud sangin oy. Mas ganahan jud ko ani ko dani pud jud. Dili pa sa bukid. Lami kadyo ngani pudyan ba? Makatanam-tanam pa ka bisag unsa. Ang idahang kuan dito lubati to. Tambuka ito. Nay kubasa man dai na na. Asa? Oo. Tawag bati tambuka yo. Basa. Sus, makaikag na lamang gadyo di nga ni. Naman day kabaw. Asa? To. Kabaw ta karo. Kabaw. Baka? Kabaw. Ay baka day. Kabaw. Tanawag kuan guys, view. Naggabon-gabon no, grabe. Baka matulog ko di ko magkarga sa violin kayo view. Nami kadyo view siya dari raman siya. Pa sounds ba sound trip. Hangga ko dito kus kanang kuan. Sound trip. Kusina kay nagtabang-tabang ko na tugluto kay kaluto si ate na tug sapsoy ka ng sinabong baboy kay birthday ra ba ko nung Junjun karon. Ano ba yan? Lingaw siya na tug katanaw-tanaw sa Gabon. Si Junjun. Dako na ba? Naligiloto ni ate. Grinding kalami arang ko humot. Nino ko excited na ko maniod to. Dami jud kadyo ni kay arang kapresko ning mga utanon. Salamat kadyo te sa mga utanon nga mong gihatag namon. Tubig, sa human. Sabay daghan. Sabay si daghan. Dijud ming gandaman. Ta dito sa gawas na gamong dadenunon. Grade 12 o grade 8. Babae ug lalaki. Oh, sabay lalaki. Asa man nag-eskwela sa dalagit? Kuan, kanang ang talungon. Asa man talungon? Oh, mantalungon lang kay sus. Ladyo na putong dalagit no. Wan kay uy kanang gasto. Dali na ako. Dali na lang mi kay sus. Okay, kuan ay. Liti ay kada adlaw gani na ko Mahal ka jud pliti. Sa kuan pang gasolina. Hanapin motor. Oh, ako tong Walang service. Kay Ma'am Liti mi kay tag 50 usa. Grabe. May na gasolina mi kuan ra kay ang gasolina kay madagkag kuan maka unong kog kuan hatag. Dakang tabang jud na motor. Mm. Kalamis. Sapsoy. Paborito ra ba jud ni Junjun ni? Ano nati? Dati ang kuan Chinilas, chis. Hala. Salamat ka jud. Tiwa kay magtiniil mong good. ngani Ano chino? Mas kalami. Di special lang dyan ni Junjun luto. Aniti man day ka muluto, ti? Aniti man day ka muluto. Gat kong milit. wala si Gat kong milit. si Adeline nga ari dire sin mali ba ito ay May dyan giluto, guys. Excited na kadyo kumukain. jay sundani Gat kong milit ba? jay Aka lang mga nipuliyo. Nipuliyo. Dagan kadyo kuan. Sagol. Karibot sa kuan. kani Karipod sa sabaw.
Puro presko ni guys ni mga utanuna. Di haranis daplin. Oh. Wala guys, naluto na guys sa gijahang sapsoy. Naman si Kuanday. Sa gijang sinabaw. Ay, nagbang pa itong magkaon at Eileen. Gilutuan dyan ni Just Junjun. Pay nangad ko sa birthday Junjun. Salamat ka, Jwaterling. Lahat ba niya? O pantay, bani, Kuanday, dahaw tanong, di magluto. Gisuroy pagajud mi. Gipagluto pagajud. Sus. Gajud. Gajud. Taga Bohol jud. Dara guys, ang mga utanan nga giandam ni ate. Makarelax sa una-una. Na. Sa mani. Gabi. Sayuti. Repolyo. Napay kubasa. Napay Chinese pizza. Indot mo na importante. Napay ka ng kuan. Litos. Sala ginuko. Litos. Lami ra ba ni kanon ng Karon litos? be kanang Ano man ni- butangan og pan be kanang salad be Mayonnaise. Ha? Butang Mayonnaise. Mayonnaise. Hmm. Mayonnaise be nakatong daikuan. Labi salad. Lami bitaw. Ato ni salad. Gandaman siya guys. Gandaman siya ni kutanon. Inday! Asa man nimong mama day? Nimong balay day sila. Tabaol. Atas bauli mo ang mama? Ano sa may mungan? Ha? Siyangan. Samantapi. Mukaan kagpan? Papalita siya. Papalit ng kagpan kaw. Palit ng pan kaw. Asa may tindahan dapit? Palit kang pan ha. Tagay mong manghod. Manghahon ako numi guys. Magandam na. Wala guys, sinukan guys. Kay maniud to na ko numi. Salamat kaso sa tagbalay kay gilutuan pa dyan Junjun. Wow. Mangaon sa mi guys. Kita-kita na po taon dyan guys. Maniud to sa mi. Ito na mi. Salamat kaso sa tagbalay. Ayot doon. Rortahon te. Dayon chap-chapon pud kanang kanon. Ano rin na pagingi di ay? Gunita ng pikas. Ohoy! Kaila ko ato driver ato tricycle. Unsa to karga to? Kaya kakuan ka ng Tupi ako ah. Adi ka ba dala Eileen? Tupi ako ah. Ay palabi kay te. Ay kay palabi po saktor na. Ako na. Tur na. Mas dinod man ni magutan ta kada kay mo Beta lami mo pa akong gamito na. gani. Oh, mag-utan kog mga malunggay manana. Gani kay parang makuha. Tupi ako adala min yung Ako. Ano ro din pagingi di ay? ano maanam kay. Abi ni mo gini siya may Kapila na gingian te. balo kay. Han Sira man sugong pagala diri mo lugsong mo. Depende o kanang kuan na siya. madugay mo. Oh, masaling sira na siya. Tara, duta. Usa ka bugkos 100. Okay, sayuti. Nangarbe sila silang. Nato na asa to tura dito biyang dagko biyo. Nato dari sa kabot nakita naman natin ganito. Meron ano din ako Pag-aapang ra nimo. pag udit kay dagka mong pagsaglog pa ngayon ko bitaw ligli. Ay oh kanang kuan. Ako na ligli. Kanang sani wire. Ah, daghan ko bitaw. Sakto gyud gihimo nimong kuan. Mana? Madala ninyo. Ang mga nanano mo. Ay napagani day oh. Pinaglikit naman lagi jud ang talong. Muli ko rin ang taong na. Hindi ang tumo. Ang taasa. Pwede pa mo nga sa. Nana po yung mga toy-toy gani oh. Ay, muti
Ali ko mo santo sang kalaha, gamay kay ang kalaha. Mga model sa talong. Gipangambi na oh. May ko sabi. Ay dati. Hala na buongon. Katamis na itong gihatag ni ate. Mama guna ko giblik-balik ang kaon. Na, Nato sa kabuok nabilin. kaso sunod si mana mo yun naman at wa akari ka mga taga. Di ba na kay ikaduhang gihatag te? Niya na siya. Wala na magkatunan pa lagi din ligikan. Wa dito sa punuan. Kasi di matabang oy ako ang diri Kaon siya oy kita miss kuno kayo. Mga lalag naman. Oo, wala ka ninduta. Nindot ginutan ni butag karsada bitaw ba. Kalabasa o. Hindi nanay bunga o. Pabor man kawatong pinag-agi. Kalabasa. Labong lang, nagbunga na nananag. Dapin kay Ay mo ning tanom te. din dapin diri din kay ang motor maglisod dapin. Wala. Wala ka baratuha des. Oy grabe ra pod. Repolyo guys, dagan kayo. Manikan guys, repolyo guys. Mangumpra mo guys, agakan lang diri sa asa na diri tay. Tag-10 ra ko ng kilo ni. Sa Nalhob, nay daghan diri 20 kilo. Dapay sibuyas o. Pay mo but kadagkuha. Oh. Tagpilang kilog sibuyas. Binugkos mo na. Okay, sa to'y gusto mangumpra nay daghan diri. Ito puso naman ito. Kana ba ini? Sani parsley? Mura nagkuha. Mura lang tani, mura lang sa movie ba? Mo ni kon guys parsley. Ilang punuan. Na parsley. Tambal ko nun is kidney. Na napay pandari. Puwa. Ay sa. Kari di ang puwa ang singanda ni? Kaning puwa? Kari? Kari na. Namikadyo tanawon litos. Andiyan repulyo guys, ang dagan na kadyong repulyo oh. Sus, ko. Narandako oh. Barato ro kayo guys. Na guys, ang kadako na. Andiyan barato ra kuno tag 20 kilo ra kuno ni. Pero sa merkado na ta mamalit mahal na. Wala kayo. O gani sila mangumpras mga danhi, barato ra. Na litos nino. Na litos. Di mo tubi. Malunggay ko nun eh. Nautan. Kani? Kanin? Kabalo mo? Chinese malunggay? Wala ko kukuhan. Naday Chinese malunggay? Nautan man. Nagutan man akong iso na ani. Hala. Sa gikan ni sa Mananggal. Sa Mananggal sa lungsod. Jag aglasat mura pag kamunggay. Mura mo lagi sad ko anda. Mura sa kasla. Oh. Hala karon pa ko kita nga naday Chinese kamunggay. Kanite, singa danite. Amin. Salad gapon ni. Amo kabaw sa dagang makaon sang kwanta. Karon pa jud ko. Karon pa takari ko. Karon pa ko niya. Hala lami mo pujo dani no, ani na tada ni pujo pohon. Nanapod mi dari si kaduhang bay guys, sa rinjang kalaagan. Bisa magan. Ika nga sa mana cellphone. Mengot to ya. Dininon si Babaw, dininon ba bukid nga nindot kay mga bay. Sa ubos mga. Andumanan man din tao ni Tisa Kwan oy sa among mga baligyaon. Tanon. Mga tanon basta among kuan nga magsabto na mo nga nahay presyo dayon among mga bata kag may pa. Ikuan na mo balay. Mo na ni Ron handumanan. Dalagan na ni sa ka Robert sa una Robert man sa ubong. Oh. Dito may dumanan. Panganay na Sila ra may mo deliver Nindot no, na napay makita ba sa inyo ang Hago, sa hago ba? Kapuya lagi kuan sa anang uban maga baligyan na sila ihubo. Kanang iban ni hubog-hubog Pagpakit ra eh, ni. may kayong kondres. Kana? Hinahinay na pud miglakaw guys. Nami dari gatabi-tabi. Hinahinay na pud miglakaw kay Wala gini saktong soroy. humanag kuan tabi. Mo ni suroy bisag ka sa maabot.
Salamat tapos tagbalay. Salamat sa tagbalay. Wala kay ka. Maginahinay namin. Nalinga mi kuan tabi-tabi. Lakaw na pud mi guys. Awa na gido. Ang galing. Padong na mi uli guys. Grabing katugnaw na. Kakereg na ang kanang kuan suwang sa katugnaw. Sila sa ati aga sunod. Grabe lugar ang katugnawa man murag nas bagyo. Ang jacket. Mahalin og mahal. Delivery lang. Hello guys. Malo ano sa patay mo mahal. Huwag mamalit mo gripolyo guys. Dari ra karang baratuha. Grabe gabon oh. Awag bukid dito kagabon. Sabi siya tama. Oh? Awa. Nagabon. Ikaw na guys. Kami na idulog guys. Unang dire mo yo, dikit malikayan nagaganak sa. Ala, nara magatog na Sara siguro magdugtog. tay anak ko sara. Bihira siguro na anak ko sara. Juan, Ug naa man gani nagkontrol gyud, ha? duha tulo. Anay usa. Ikaw na mabduslit. May makapo. Pila yung mga ti duha? Duha yung mga anak? Duha. Wala pa bata pa bitaw. Kami Maria naman ta, 40 man ko pagka. Ora ni tadi. Ako mo rin idada di anak. Sila rang idara. 1983. Lisod na mga anak pa ag atong mapakaon na problema mapaeskwela ba ka? Ug daghag anak mo na luoy kay te mapakaon problema mapaeskwela ba? Luoy kayo. Gani. May nang bahala nag-usag duha basta makaeskwela. Ganang ko man kanina ra ko sig tanaw na atong lingkod ko dito kay munaog ba maara sa kuno. Naanang aso-aso. Ugnawa siguro niya. Nagaso-aso ang bukid. Bukid na nagaso-aso. Enje, nangguli na to dani, magkurkurag na to ang suwang sa katugnaw. Nagjakit kini ko sini ko raw. Grabing tugnawa man. Ha? Wait, na. Sila kay anak na kayo ito murag inikaling ba murag kun kayo. Naanad na sila. Ang nagbuhat. Nanapod mi dari sa muang bay. Ngang ko napod. Padong na mi manguli guys. Anjag kwa na to guys. Agabon. Panahon. Grabe gagabon na ang kanang bukid. Grabing tugnawa na. Ang panahon karon. Tugnaw na kaajo. Kasuloy pero panahon day. Paano sa panakasuloy? May klaro. Hey guys, padung namin manghuli. Andiyan dagan kajong salamat ni ate. Labi na sa tagbay Dani. Dagan kajong salamat sa tagbay Dani. Huwag ni ate Erlyn. Pauli na sila. Hello madam, uli nami kay Lora nag kuan na hapon na. Hi ma'am, nga igsoon ni ate Erlyn nga naa sa kuwan. Nagdantaw na siya no. Daghan kajong salamat. Huwag ni ate Milit. Daghan kajong salamat eh. Sa imuhang mga utanon. Daghan kajong salamat. Andiyan guys, may hinahinay nami. Daghan kajong salamat sa pagbalay di aga mong gidanga utanon. Lami jud kajong biyuda ni ba? Hindi ko mabuong sa Amit yun. si ate. Nindot di lami. Me, babay me. Sakit ka sa ate. Ang yawi to. Hoy nabili no. Dili sa Charger nimo, be? charger. Charger Naman nimo. siguro dana. Ha? Nadana. Magnara diri tayo. Awag dito, maraming panguan. Tanawa gapon. kanang mga murag kuan natabunan na siya sa kuan. Ang lakaw ra kate. Daghang kayong salamat ha. Daghang kayong salamat sa utanon. Salamat. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Na-miss bye ni ate.
Ay, thank you, Lord. Ay, salamat sa Lord. Kaabot na medari sa iwi, guys. Ay, lang kabibad na gulay. Ay, salamat sa Ginoo. Munang muratag mabungo, no? Makabungo bitaw. Pagkuha, te. Ay, kanina kuha, oy. Ano mo? Katong kamuti ug kuan ba? Ano, kuha, laki. Printa. Bingo. Bingo, letter N. Bingo doon. Doon. Ha? Doon ang panggay, matagado eh. Ngayon na. Kaya pa yun. Oh, Di sayangon. Una lang eh. Sunod na lang ya. sunod naman ni hapon. Grabe ya, sunod doon. Salamat kaadyo. Kaya naman te. Ano na lang bitaw ko? Oh, doon naman kayo. Terlin, salamat kaadyo te ha. Ya. Salamat pa din sa pagluto paniog ko ba? Ha? Gawa mo, sulay bitaw talit ko. Puhon. Puhon. Sige na tayo bilig sa balay. Konti pohon ya. At ko rito matulog. Salamat kaadyo Salamat, ninyo Titi, ha. ha. Pohon rig. Kita mga busy ato tayo natin. Si Ate Robin na pud mateng lagon. Kaya ito, ngaw-gaw na po dito. Eh, salamat kayo, ya. Salamat kaadyo te. Salamat po kami. Kasi po sa Bye-bye. Eh, salamat ya.